Tuganan tamo sa tinuod mga igala. Unsaon pag-ila ang matuod nga relihiyon o matuod nga simbahan. Tungod kay sa survey daghan kayo ang mga iglesia nga nanggawas karon, no? Kapin sa hapit na 50,000 ka mga iglesia mga kailan, no? Kung imong tan-awon ang Mateo City 21, nagahisgot dito. Dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. So kining tanang nga relihiyon nagsangpit og Ginoo pero dili ang tanan gawas ni adto nagsunod sa kabubuton sa akong amahan nato sa langit. Mao na ang requirements igsoon sa matuod nga iglesia. O kini nga kabubuton nag-ingon sa Mateo City bersikulo 21 nga mao lamang ang matuod makapamatuod nga mao'y tinuod nga simbahan. Ningon pa sa Mista David, Salmo 40 bersikulo 8, ang kabubuton sa amahan mao ang kasuguan. So sabi nga kasuguan mga kaigsoon, walay lain ang sugo sa Ginoo. Na dito sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 17, walay laing iglesia nga nagpuput niini mga kaigsunan nga nahas pala ang kasulatan. Walay lain nga was sa Seventh-day Adventist Church. God bless igsoon. Mo sugot ta og sa dili dawaton Manila ang kamatuoran o sa dili kabaluta og nasayod ang tanan nga ang nagtukod sa Seventh-day Adventist si Ellen G. White, James White, Joseph Bates ug si J.N. Andrews. Mo nang bisag pagkamilyon nato ang kunon nga kanang ato ang puntok nagtuman sa sugo sa Dios bisan pagkabilyon nato ihatag ang pagprueba kuno nga kanang pundok nga inyong gipasakupan gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo di gyud na mamahitabo nga mahimo lang tinuod nga naman tungod kay kabalo kita sa kamatuoran subay sa mga ebidensya nga kanang maong punduka gitukod og mga Amerikano. Number sa laing bahin kanang pagsulti sa tuang amigo nga mahimo daw kitang tinuod nga pundok, tinuod nga relihiyon kung magtuman daw kita sa kabubuton sa Dios. Unya ang kabubuton daw sa Dios magtuman ta sa gitawag og sa sugo. Kana magud na klase nga pamahayag ug tawag ining argumento gihimo niyang gipakawalay pulos ang kamatayon sa ato ang Ginoong Hesus sa krus nga moy hinungdan nga ang tao gitawag og naluwas. Nganong sa daang tugon kinahanglan man sila mutuman sa sugo tungod kay ang perfection sa tao ni adtong panahon na mao man ang pagtuman sa kasuguan kay wa pa man nahitabo nga niabot ang gitawag og manluluwas. Apan karon niabot naman ang manluluwas kanang pagtuman sa gitawag og sugo sekundarya na lamang kana na mamahitabo nga mao ni paagi nga i-preserve ang grasya nga atong nadawat tungod sa kamatayon sa tuang Ginoong Jesucristo. Kay one way of preservation of the graces nga atong na dawat sa kamatayon sa tuang Ginoong Jesucristo kanang pagbuhat atong maayo, especially sa pagtuman nato sa gitawag og sugo. So sa Christian concept, sa Christian teaching, kinahanglan una nga masakop ta kang Kristo. Ano man kabubuton man sa Ginoo na, kabubuton na sa Dios. Sa daang tugon kabubuton sa Dios nga magtuman ka sugo, mao ra na okay na. Pero karon gitawag og Baong Testamento, dili lang gyud pagtuman sa sugo ang tan-awon. Pinakauna, mahitabo nga nituman ka sa kabubuton sa Dios kung mutuman ka or mutuo ka sa iyang anak. Mo nang ang simbahang Katolika na a profession of faith kang Ginoong Jesucristo. Number 2, kinahanglan mo pasagop ka kang Kristo. In what way? Kanang pagtukod, pagsakop sa iyang gitukod nga iglesia. Di ba? San Juan, Kapitulo 10, versikulo 9, ingon pa na Ginoong Jesucristo, ang musud nako maluwas. Ano man, kung di ka musud niya, 15:6 sa San Juan, dauban man ka. May impyerno man ka. So, mo ni kaduha. Ikatulo, mo na ng pagtuman sa iyang kabubuton. In what way? Kanang pagtuman sa iyang gitudlo, sa iyang mga doktrina, kanang giingon na Ginoong Jesucristo nga, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo ngano man kay requirement na sa kaluwasan nga mahibalota sa gitawag og kamaturan. And lastly, ang pagtuman sa sugo. Ngano man kay pag nahayusa ta kang Kristo, naana ta kang Ginoong Jesucristo, nya pagkahuman na nakadawat ta og grasya, so syempre atong i-preserve ka ng mong grasya pinagi sa pagtuman nato sa iyang kabubuton ug sa iyang gitawag og mga sugo. So, mo na ang proseso niya. Dito sa gitawag og pagsunod kang Kristo, kinahanglan na ata sa tinuod niyang lawas. Nga siya mismo ang gatukod. Anang giingon St. Matthew chapter 16 verse 18, nga ingon pa niya akong iglesia. Wa man siya moingon nga katong iglesia sa nga gitukod sa mga Amerikano, wala eh. Ang giingon niya akong iglesia. Buti pasabot kanang giingon niya nga akong iglesia, iyahang pundok. Sumala pang San Pablo, iyahang lawas. Dili lawas anang mga Amerikano. Dili lawas anang mga Hapon, dili lawas anang mga Filipino, kundi lawas niya. Siya mismo ang gatukod.
So, kung dili ka sakop ni anang maong iyang lawas, dili ka sakop ni anang maong iglesia ang iyang gitukod, wa kay kasiguruhan sa kaluwasan. Ug sigurado ta maimpyerno ngano man kay kung di ta mapasakop sa iyang lawas, kung di ta mapasakop sa iyang gitawag o pundok, mahitabo nga atong gisungat ang kabubuton sa Dios. Kay kabubuton sa Dios nga ang tanan mailawom sa kabubuton sa iyang gitawag ug anak. Nya wala may laing iglesia gitukod ang atong Ginoong Jesucristo gawas lamang sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. The rest of that, mga bugos na mga fake na. Number 1 din na ang Seventh-day Adventist Church. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po din ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.